Sumulan ni ang ganap karong gabi una, mag Loudest Pipe na munta diri sa VIP Car Show and Motorshow Productions diri sa Robinsons Dumaguete. So natay upat ka mo kalahok diri sa atong Loudest Pipe contest. Puro Raider FI 150 pagyud. So muni siya si Jesse P, si Denzel, Carlo Nunez, og si Mangking Taas nga magpakusganay ug buto sila mga trambutso. So out of 30 plus nga entries nato, kanira yung upat ang kursunadang mapilog Loudest Pipe champion. Kay medyo risky mo gingani kay hintawan babungkag niya tong makina. Pero kani sila mga kursunada, mga isug ug gayo. Muna mag-una ro pabumba si Jesse P, sunod silang Denzel, Carlo ug Mangking Taas. Grabe pagkaalingasaha ug gayo. Thank you very much Robinsons ug Boss Randy for giving us the opportunity nga makapag-competition tagingani sa mall. So ato mga participants, tagalog chance nga painito nila mga makina. Kinaman diri sa Robinsons good nag-display. Walang dili pero may pwede magpareho palihasa kay makadisturb ta sa mga shoppers. Manan they are given 1 minute to warm up their end. Sus ko pagkadaghan sa taong galanta. Uy, niya ang contest nga giabang-abang ko nila. Kay dili pirmi makita sa ningali nga pawang-uwang og motor. Nahanap yung motor nga murag bakang gaulag.
And this is the result kung sino yung nanalo sa Loudest Pipe competition natin. Alright, so maraming salamat sa lahat ng lumahok at sumali at dumalo sa ating motor show and car show. Thank you very much and see you again next time mga boss.